mura siya kuan ba, mura siya pipino, pero yung dahon burnout tigit. Hello mga amigos, na ako ipakita ninyo nga tanom ba o ko kaila niya nasa bunga, mura siya kuan ba, mura siya pipino pero gagmay, amot makaon ba kay ni siya, tanawan ni siya mga amigos. Kani ba sa ni siyang kuha na prutas, mura siya pipino pero yung dahon sagbot na siya kuan, sumama ni siya hinog. Butod sa ni tanuman ni ano ba, makaon ba ni mura siya dako-dako may bunga napadiri ay mura siya pipino awa dako-dako may bunga, kaon ba kani masagbot ninyo mga amigos. Mura siya ko ano, mura siya pipino, pamot makaon ba ka to, hadlok mong kog suwayan po na kog kaunon kay basin mahilo niya ta ba, gaya ni balik sa kurente taligsik naman lang na ba kay suga sa bikas ito tanawan. Ay suga po silingan mo, burnout tigit, burnout.